Suspendihon sa Land Transportation Office kon LTO ang pagpanakop sa mga driver nga nagagamit og improvised og temporary plate numbers karong November 1, 2025 subay sa direktiba ni LTO Chief Assistant Secretary Markus sa Lacanilao. Sa interview sa DXDC Ornament Davao kang Attorney Ernesto Rafael Rubilio, ang Regional Director sa LTO 11, nga angay lang isuspenso kini gumikan daghan pang mga nanag-iyang sakyanan sa Davao Region ang wala ka makakuha sa ilang mga plate number. Ato paminawan na tipik sa pamahayag ni Attorney Ernesto Rafael Rubilio. Panawagan lang din ako na sa ating mga motorista kung wala pa sa inyo yung mga plaka, pakibisitan lang kami dito sa ating mga pinakamalapit na tanggapan ng LTO para makuha ninyo yung mga plaka ninyo. Gipasabot sa opisyal nga dili sabsayo pa sa mga motorista nga wala pa nila makuha ang plaka sa ilang sakyanan tungod sa kadaghan sa mga backlog plate numbers.